May hapon, mga Ekson. Ako tong kinapit kong wala ka man din lista dito. Itong mga social media, pwede po ipakita yung mga tao. O niya, ang pinilayan, 1,000 o 3,000 ka mga audience, makita, tipo kalimutan, Germany, Hong Kong, natin mga Indonesia. Muna nga, maminaw ko din, para na mag-abot ko Hong Kong, no? Sa unang panahon, wala religion ang isibutan. Dua lang ang klase. Iya sa Diyos o dili iya sa Diyos. Sabat keepers. Sabat ang ilang gibantayan, no? Sabat keepers. Dapat din, ha? Sabat keepers. Ang ikatuwa, wala na mag-alaga. Sabat keepers. Sa sinugdan, Genesis 2:3, di ba gitawag o creation? Sa niyong mga kaigsunan, magsugod sila o ihang pizza 2, 3, 4, sa 8 sila magpakulan. Kung dili na mao ang niyong dili mao magkaigsunan. Kaya dili pizza 8 ang Diyos ni Paulay. Usap siya ni Paulay ay 70. Dili siya pizza 8, pizza 7. Okay. Sa Genesis, gibalaan, gipaulayan, gipanalangin na ng ikapitong adlaw. Sa ito pa, na Hudiyo din wala. Wala pa Hudiyo. Kaya Hudiyo, nagikan na sa Sudan. Gikan sa Israel. Busa ang Hudiyo, wala pa din yung panahon na. Kaya si Adan o si Iba pamanay Brad. Si Adan o si Iba. Karon, nidagan ang pila ka mga katuigan niabot sa panahon ni Moses. Sa panahon ni Moses, mga kaigsunan, nagpadayon ang ilang pagbantay sa Saba. Exodo 28:11. Dini, giusap na po o gibindisyonan sa Diyos ang ikapito adlaw. Dere gipanalanginan, giutrol po dire. Gipanalanginan na sa Ginoo. Karon, sa dugay nga mga panahon, Sabbath keepers gyapon sila sa panahon ni Isaias. Hello? Sabbath keepers gyapon sila, Isaias 26:2. Bulahan ang nagpadayon sa pagbantay sa adlaw papahulay. Kinsa man yung nagbantay sa ipapahulay? Gentiles. Dili Hudiyo. Sa verse 7, dalawang niyo ba sa iyang balaan puluyan? Kinsa may naton? Ang nagpaabot. Nagpaabot, Isaias 40:31. Okay. Sa diya nga nagpaabot ng kaigsunan, naibalo mo nga ang mga Hudiyo, istrikto sila sa ikapito nga, the 7, istrikto sila. Karon, gigubat sila sa Roma.
tuwing 63 BC. Suma sa istorya, hangtod sa 36 BC, okay? Before Christ, dako paubos. Pag-abot sa 36 BC, nabihan ang mga Hudyo. Kabalo mo sa sikreto. Ang sikreto nila, pag ikapitong adlaw mga kigsunan, gigubat ang Jerusalem. Sa diyang gigubat ang mga Hudyo, dili sila mamusil kay nagsimba sila. Nabihan sila. Sa pagkabihan nila mga kigsunan, ang ikapitong adlaw sa weekly sa mga Romano ang Saturday. Gitawag nila Day of Saturn. Ang Hudyo wala ko gamit og Saturday. Roma na nagamit og Saturday. Ang ilang ikapito, Saturday. Paganisin nga lang. Kisa may naggalan sa Domingo. Ang Roma. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, o Biyernes, Sabado. Saturday. Gitawag na siya og Day of Saturn. Karon, nabihan ng mga Hudyo. Pagkabihan sa Hudyo, nagkabantay mo nga ang nagpapatay ni Kristo ang Roma na. Nagkabaw mo na. Ang nagpapatay ni Kristo ang Roma, na naman, ang Jerusalem under na sa Roma. Kaya nabihan man sila. Nabihan. Karon, ang mga Romano, imbis mo imuhatag o minsay sa Buda, sa Jerusalem, wala mga igsoon. Ang Roma maoy na influence sa Hudyo. Hangtod niya ang Roma nakabig. Nakabig ang Roma. Sa diya nga ang Roma nakabig, Sabbath keepers naman ang Roma. Dito lang na usab sa panahon gi-introduce ni Constantino dako 321 AD. The Word is in Philippine edition, page 245. Sige mo, Constantine proclaimed the Christian Sunday as a day of rest. Kisa gi-introduce si Constantino dako. Karon, dili wala mo kontento ang simbahan. Wala mo kontento. Ki-otro pag-usap ang Exod 336 AD. Sumala sa Catechism, page 50. Kung sabihin ko, which is the Sabbath day? Tuba, the Sabbath day is Saturday. Why you observe Sunday instead of Saturday? Because the Catholic Church, RCC, Roman Catholic Church, nagbalhin sa Saturday to Sunday. Unsa man ang Lord's Day? Ang Lord's Day is Saturday. Apan gi-change sa Catholic, itawag na siya Lord's Day is Sunday. Karong panahon na, daghan na kay Bible na Sunday. Sunday is grace. Hapit na yun ang sandilo mga gigsunan. O, dili na siya madugay. Kaya mga Bible karon mga gigsunan, Domingo na po. Duha na ka mga nadibit na ko nga gikan sa bisyo. Si Alvin Kitamundo ug Sok Fernandez